Napuno ang Quintuna Park tungod kay nahimong destinasyon kini sa kadaghanan kagahapon. Gipahimuslan ang pagtampisaw sa dagat tungod sa tukmang kaigang sa panahon. Dakong kontribusyon niini ang kawalay supply sa kuryente. Ang pamilya ni Gaga Sison nga residente sa Barangay Bula, bit-bit pa ang folding bed aron iplastar sa may baybayon. Init daw sa ilang boarding house tungod sa kawalay supply sa kuryente. Mao nga sa Quintuna Park na piling magpabugnaw. Apan dugang pa ni Gaga, kahasol man ang dala sa taas nga oras nga brownout kagahapon. Nahimong bonding time usab kini alang sa kadaghanan. O kuya, unsa ba ang rason nga naamo dinhi karon sa Lion Speech? Ay magpahangin kay brand out manggod init sa boarding house. Karon diri mi mag-relax na dala mig folding bed. Ang advantage sang pod kay maayo gani naka brown out kay nakasuroy mi. Magpahangin. Kay kung wala dito ra mi sa boarding house. Apan alang kang Jerwin Bautista, kahasol ang hatod sa taas nga brownout. Lamesa na ang gidala niini ngadto sa Quintuna Park aron magpabugnaw kauban ng pamilya. Tungod lang yan ning kuan brownout niya kay init kayo ni pangin-hangin ng bidri kay ug sa balay man gud wala electric fan kay brownout. Igang kayo. Magsigilak mo bata. Samtang ang tibuok barkada ni Lilith Angelica Quizon nagpiknik sa Quintuna Park tungod sa tukmang kainit. Init lagi. Lami ka ni magreklamo te. Kay brand out. Apil usab ang mga establishmento sama sa barbershop, coin slot ug net cafe nga nanginahanglan og kuryente aron maka-operate sa May Rojas Avenue sa Dakbayan nga nagahatag og serbisyo matag Domingo ang napugos magsirado tungod sa brownout. Nasayran nga nagpahimang nuuna ang buhatan sa Socoteco 2 nga walay supply sa kuryente kagahapong adlaw tungod sa mga kable nga ilang i-re-energize ug mihangyo na lamang kini og gamayng sakripisyo alang sa pangkanunayong serbisyo. Jess Saladuna, Brigada News.